Mayong buntag mga igsoon o sa makausan sa batong kipasalamatan ng Diyos ni tagnon sa kamuntagon di ano sa kita nakahimon sa pagmatani o nakahimon sa kita sa pagbangon o nakahimon sa kita sa pagpasalamat padayon sa atong Diyos ni Italia sa atong kinupay. Tagnon sa kamuntagon atong pamalandungan ang pulong sa Diyos manisulat ni sa balaan kasulatan sa Salmo Kapitulo 89, versikulo 34. Atong pinahingog ang ingon, dili ko pagkalapason ang akong tugon ni pagkailisdan ang butang nga migula sa akong mga ngapil. Sa makausa, magapanumpa ako pinagi sa akong pagkabalaan. Dili ako magpakak kang David. Madapadri, dili ko pagalapason ang akong mga tugon matud pa ni Jehova. Ni pagkailisdan ang butang nga migula sa akong mga ngapil. Sa 35, sa makausa, matud pa sa Diyos, nanumpa ako sa pinaagi sa akong pagkabalaan. Dili ako magbakak. Dili ako magbakak kang David. So, ang mga butang nga migula sa iyang babad, matud pa sa Diyos, dili niya pagkailisdan mga igsoon. At padayon kita igsoon. Ini sa Salmo 119, nagyan diri 44. Sa imong yana gibantayan ko sa kanunay ang imong kasuguan, matud pa ni David, sa katuigan nga walay katapusan. Sa ingon yana pagabantayan ko sa kanunay ang imong kasuguan sa katuigan nga walay katapusan. Matapos pa katuigan, pero ang ingon ni David, sa mga katuigan nga walay katapusan. Pagabantayan ang kasuguan ni Jehova. No? So, si Jehova sa nag-ingon siya nga, dili ko pagalapason ang akong tugon ni pagailisdan ang butang nga migula sa akong mga ngapil. So, adjust nagtugon siya until sa may tugon sa Diyos. Nagtugon siya nga, hinunduman mo ang adlaw nga ipapahulay. Papanos, makasusumo igsoon. Nga di na ang adlaw nga ipapahulay nga mga adlaw Sabado, giisdan sa tao o lain nga mga adlaw. Pero sumala sa itong nabasa, natin, ang adlaw nga ang kasuguan sa Diyos, di niya pagkausbon. No? Matud pa sa Diyos. Sumala sa itong ibasa, dili padugay. So, dito sa Salmo 78, naging apan ilang giululuhan siya pinagi sa ilang baba o sa ilang dila sila na nagbakak kaniya. Kaya ang ilang mga kasing-kasing wala matulid uban kaniya. Ni nagmatimanon sila sa iyang tugon. Sa aming tugon nga pagkatumanon. Apan siya sanglit
kumasahan pabalik isona apan ilang giululuhan siya pinaagi sa iyang baba o sa ilang tila sila na nagbakak kaniya. Kaya ang ilang mga kasing-kasing wala matulid uban kaniya ni nagbatilmanon sila sa iyang tugon. Apan siyang sanglit malaluyon nagpasaylo sa ilang kasalanan. O wala niya paglaglaga. So di ko nagson. Ang doon ay mga tao nagaulo-ulo lamang sa Diyos. Apan wala magtumad sa kasuguan sa Diyos. So man nga pamaagi sa pag-ulo-ulo. Nagasampit lamang sa Ginoo. Apan wala magtuman sa insakto sa kasuguan sa Diyos. Ang Diyos nagingon di siya mag-ilis sa iyang mga kasuguan kung may kawas siyang baba. Di siya mag-usap. No? Apan usahay ang tao maghimo og mga pamaagi o iyang ipasangil di nga ang Diyos nag-usap pero ang Diyos nagingon dili ako magpakak ako nanumpa sa akong pagkabalaan dili ako magpakak nga di niya pagkailisan ang kasuguan nga may gawas sa iyang baba. Ningatak na sa kabuntagon at ang pamalandungan o atong tunan pag-ayo ang pulong sa Diyos nga diin may maghatod kanato niya ng pagkabalaan o madawat nato kanang kinabuhing walay katapusan pinagi kang Ginoong Hesus nga atong manluluwas nga nagpakamatay sa cross tungod alang kanimo kanako o kanatong tanan. Mayong matag.